Yo, what's up guys? So, di balik na po ang pinakagwapo nga vlogger dari sa Loon. Walang iba kundi si Jungyo ng buhay mo. Tripping na mo karon mga tumig dagat no. Manguha mig tuway. Mangilaw mig tuway rito kay kini laging gutom kayo mga way mga trabaho. Kapoy sig punong balay way sudan mo na nga tumig dagat no kay mangitag sudan no puna na malit mig lamas dia. So na dari nagtapok na dari sa among kuan. Dari na lang giparke mga motor na mo kay dili pwede sa butang kay bawal pa na kay lapo kayo so muna nagbaktas ang media no padung na sa ubos no sa among destination no. Grabe kayo solop kayo lapo kayo dangog so muna diha amo na naginahinay na mo kuan diha baktas kay mo diha kay layo pa man kayo nahinay ra kay hangak kayo. Grabe kalisod ang agayanan dere no mo na magtan-aw jud ko sa imong giagian kay basin di ay makatunog kag manakon diha so impasud imong kinabuhi. Buhay mi karayo kay grabe ka hanga kayo so mo dere natang tan-aw mi sa may tubig kadagan kayong isda. So tama ra mi san-aw kay wala mi dala pa na. So mo nagbaktas na sad mi badi kay hapit na may moabot sa among destination no. Hapit na jud ko nagamay so nagdadala kong kon sa ako nga akong sudan na sa tuway og may sulod nga bahaw nga grabeng dagana so klaro gyud niya kisig yun yung bahaw ani bungkag na pud. So mo na badi hapit na sa mi abot so excited ako mga kauban nga mangumot na og tuway. So di ara ba di abot na may diri sa among destination no di ara ni abot na namin sa tubigan no motabok namin sa pika sa around dito mi mangumot og tuway di ara gisugdan na kumot diha ba di naawa na diha ba di mura ni may magdaro diha ba di grabe kalapok so ngani na pagkuha sa tuway ba di imo nang kumuto ng lapok diha para nani mo makita ang tuway nasa kinalawman sa lapok o ngana kumot kay kag taman para makuha gyud nimo parang kimuta dyan mo kumot kuot yung kasi lang para makuha makasudan yung ka basta magkugilang kuyaw man sila badi kay mayo man sila mo kuot badi mayo na sila mangumot kumot gani kuan kining humukot kana pa bang tuway nga gahion wa bitaw badi joke ra mo na siya badi kana na siya pag kumot badi kana o pakita gani kag kuan kan makakuot gani kag kuan kining murag hamison nga murag bato mo na siya badi tuway na siya Tuway. Shout out Give Heart. Si Give Heart may expert ani munguot og kon. Tuway. so di ara wa gyud masiro akong kauban niya badi so nakakuha gyud siya so mo na tuway ikan sa lapok nga makuot sa kinalangman. Tuway nga gikan sa kinalapukan. Adera akong pinaka-idol nga mangungumot nawa na dia kumot-kumot na dia mura nagkumot ko kanang humukon ba kita ka na mo na expert kayo mangungumot dari sa Loon badbad oriental purok uno walang iba si Gia at Peace nawa na maayon kayo na mangungumot ng bataan kumot pa mura pa nagkuan ba. Di raw di pud magpalupig si Dodong engineer tanawa dia nangumot nang tuway dia mong engineer dia tanawa dia kumot na siya tuway dia wala pa na siya kuha iya pa na nagikut-kut pa na siya sila tanawa na dia engineer Dodong Idsil nangumot og tuway wa pay kuha zero pa ninyo tunta sa pamati karakot na to natay madaba din no. So di ara na diha badi daghan na kayong kuha diha badi mao ni tanan mong kuha badi isa ka oras na mi dito badi nangumot puro among kuha grabing daghan na diha badi so grabe na puno ang sako sa semento tanawa na diha daghan kayo tagbaw jud kaon yan badi tanawa na da mo na tuway sa wa pa mo katilaw ang tuway panuway mo mga panuway mo so tilaw na mo. So amo na nag-slice ng mga lamas diha. Tanawa ba di lamas mo na pinakalami diha nga ingredients diha lamas. Way lami ang tuway o walay lamas. Lami gyud suka gyud pinakalami na. Pasinindot ba ni siya isugba ba di. Pero wala mi kadala og uling kay was plano. So amo na lang kilaw. Tanawa na daw daghan kayo. Terus sukaan pa sili aso-aso yun ba na badi tanawa mo so badi lami po di siya sabon badi no pwede di siya sugba pwede po di siya sabon lami kayo sabaw ni badi tamis basa labas so wala mi nakadala kaldero badi kay wan lagi wasi plano kay among plano diri kilaw raman
Sunod na kay magdala mi kaldero og uling. Hapit kami mga on ba di, kay kuwang na gamay. Ay hapit na mga prestada ang mga kuan bahaw. So diara ba di, gisugdan ang kumbira. Ang tanawa na da, mga on nami. May nudto tanin yung tanan. So mo na. Miawi. Lami kayo. Imbo bit mo bit. Amigo mga tunay ba'y kumusta sila? Bisagway mga tuyo ba'y kumustahon ka? Nag-iya-iya may pakusgan talagsa na magkabot ka Wow, miaoy. Ang bahala silim nung sinampo Daling balik ang uban Wow, lami kayo. Asa lang uban Mingon ako Katong muhilak mahubog sa mundo Kung magiging ba'y murang tanong Naasay pagkakamagilan Fikang ba'y na magbula-bula Kung mas layo ang paninilaban Ay, kon may busugan man igual, istorya sa Kay tungod nagpasagan Huwag mo kalimit May suka-suka Amigong mga kumustahan ka Nag-iya-iya nagpakusgan Talisa na magkabot Kanunay nalagruin Ang atong mga sabot Anatong usanga pwede ba sa bado Siya daw ang bahala Silim nung sinako Dali-balibad ang uban Kaya ang trabaho Sabay nakasabot Maghulat ko sa iskina Pagdala ng sugangan Inom ka magbuntag Sabayan o food trip Pwede ka magpaspay Kailangan ng tubig Isuman karoon Nang wala makasabay Sa sunod nga tapok siya May libre ko spasay Mulabay man ang mga panahon Magsinungguray man ang puho Amigo mga tuloy ba'y kumusta sila? Bisagway mga tuyo ba'y kumustahon ka? Nag-iya-iya nagpakusgan Talagsa na magkabot Kanunay nalagruin Ang atong mga sabot Anak kong usanga pwede ba sa bado? Siya daw ang bahala Silim nung sinako Daling palipad ang uban Kay naapay trabaho Pero okay ra ba'y nakasabot ko Apa sento papak. Urot ay. Aray pakita. Ha? Tabangin gurut aray di tabang.